kita'y alikwi. Kay daghang sirado sa mga kumpani. Ang katawhan nga karun na apikihan, sa nagsibuy na ilikot sila makapangandam. Ang upang kapus nagantos tungod sa virus, magsabaw lagnudos sa birthday ni Jesus. Apan ang upan nga karun mga adunahan, di magpadaigun kay hatlog sila'g matagdan. Imong rason ang sakit nga gikahadlukan, kay hatlog upaan ang bonus o kirtinman. Apan sa una nga wala pa ang kuruna, sila day kunan mo ingon ato lang sa unahan. Si nanay ug tatay nagdaykon sa dakong balay, nagtuo lang sila igutong nagbantay. Adunahan ug karon madaykonan, muli kay sila kay hadlok ug matakdan. Kapait kalisut aning kuruna, naapikihan ang mga walay kwarta. Apan sa una nga wala pa ang kuruna, sila day kunan mo ingon ato sa unahan. Sinanay ug tatay nagdaygon sa dakong balay, nagtuo lang silang igutong nagpantay. Adunahan o karun madaygunan, muli kay sila kay hadlok ug matakdan. Kapait kalisod aning kuruna, naapikihan ang mga walay kwarta. Apan sa una nga wala pa ang kuruna, sila day kunan mo ingon ato sa unahan. Sinanay ug tatay nagdaygon sa dakong balay, nagtuo lang silang igutong nagpantay. Sa tinutanay sa virus naglikay,